Hi.
sa pagdayi. Dihan ay ukiawi tungong sa gumo mo. Busa di simba kung ikaw di halaran sa kanunay. Duyo sa kalipay ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma. Busa di simba kung ikaw di halaran sa kanunay. Sing ko ang huni sa gugma, awitin ko awitin ko. Kita mo nga gugma ka na ko, ingon sa dili ako mahimutang kung malayo ka ni mo. Busa dili yung dili ako mubiya ka ni mo. Sa tinula gibati ako sa paghigugma mo, nga gugma.
isang libi sa habang panahon. Kay Jesus, lahat tayo'y nauka. Kahit saan pang magsanga, kahit saan mang lupa, kay Jesus, mapag-iisa tayo. Maimbutang kanatong tanan, uga welcome sa atong na programa, Our Daily Time Journey with God. This is the day that the Lord hath made and we will rejoice and be glad in it. We have to be thankful for today because we have today, tomorrow may never be ours. Kumusta na po ang atong mga kahigalaan? Today is June 26, 2023, adlaw Martes. Sa bulan sa Hunyo na gyud, no? Wala na, hapit na kaayo, hapit na gyud ang Disyembre. Ang Disyembre ko ay malapit na. Kumusta na po ang atong mga kahigalaan? Kumusta na po kayon dyan? May butag sa atong mga sukinti paminaw gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Happy listening to all of you and thank you very much for joining us this morning. Pray for us kasi parang hindi maganda ang pakiramdam namin. Ako po ay nag-giubo. Migi-obsitoy. Isang awit, isang bit. Hutoy si punog ubo. Ubo na eh si punog hutoy. Isang bit. Obsitoy. Kasama po natin ngayon dito ating kaibigan, Pastor Kenneth Hebra. May bundag niya, Pastor. Kumusta ka? Maayong may buntag sa atong mga kaigalan sa kanginan. Good morning kanyang tanan. Kanyang yung alagad si Pastor Kenneth Hebra. Kauban ako dari ang ato ang host dari sa Daily Time Journey with God, Reverend Felix Ambingan. Ayan, grabe yung introduction mo, sir. Yes, mga kaigsunan, balayin mo sa pag-uban. Kanamo karong yung buntag dari sa ato ang programa. And for the next 2 hours, we will going to reflect and meditate on the message of songs and also our reflection from the Word of God. Amen. Praise God. Salamat kayo sa inyong pagtimbaya nining sa Dios kamuntagon ilabi pa sa atong kahigalaan diha sa 97.7 People's Radio Broadcasting Services diha sa Carmen. Labi pa ang ilahang mabtikon nga technician. Ang ato ang anchor nga DJ Gaga. DJ Ga. May butag diha, DJ Ga. How are you today? Are you energetic karon adlaw? May butang usap sa atong director and president si Sir Dr. Mike Nanies. May buntag diya kanimo, Doc. How are you today? Sana po ay nasa mabuting kalagayan ho kayo ngayon sa atong mga buluhaton ni mga adlawa nga ginagahin para sa mga buluhaton nga ang Dios ragyod ang atong ultimate nga maka mahimaya sa atong mga schedule, mga detalye kinabuhi. Maimbutang usap sa atong mga kahigalaan diha sa Cebu City, labi pa sa atong mga kahigalaan diha sa DYHP, mga listener pod nato sa DYHP RMN Cebu. Maimbutang diha kaniyo, happy listening. Usap sa atong mga kahigalaan diha sa Power 102.1 DYRYR FM Mabinay Negros Oriental. Maimbutang diha kaniyo tanan, labi pa sa atong mga sukintig paminaw diha ang mga kaigsuunan nato diha sa Ginoo. Maimbutang usap sa atong mga kahigalaan dinhi sa GFM, atong radio sa General Santos City. Maimbutang diha kaninyo. Ug usap sa atong kahigalaan dinhi sa Davao Oriental, Davao Occidental, Davao del Sur, Davao del Norte, Davao de Oro. Ang atong kinadak ang lugar sa siyudad sa Davao City.
Mayong buntag diha kaninyong tanan sa nakalain-laing denomination nga nagapamati karon. Mayong buntag sulod kutob sa maabot nining atong Sibya. Oh, labi pa sa atong mga kaigalaan sa mga OFW. Pinangga na itong mga OFWs nagapaningkamot dito sa gawasan Naso just for the sake of course, God's glory, no? Para sa Ginoo. Pastor Kenneth, nagay i-greet? Of course, no? Gina-greet na ito ang ato ang kaubanan sa simbahan na salamat kayo sa Bago Aplaya Community Ministry sa ato ang pag-ubanay last Sunday. Amen. And ito po mga kaubanan dali sa Hosanna Evangelical Church. We would like to express our thanks to Jesus Christ Mobile Outreach Fellowship dali sa ilahang simbahan sa Mital, Davao City. Dali ang ito ang programa ginahimo kada adlaw mga kaisunan na nagdariman sa ilahang pastoral office. We are so grateful and thankful to the pastoral staff nga gipagamit ta diri sa ilahang facility diri sa GCM of Mintal, Davao City. Amen. Praise God. Salamat gyud kaayo sa Ginoo niya nga grasya nga talagsaon nga gihatag sa matag usa ka nato labi pa nining atong stasyon nga diin naasa na himutang ang atong programa na adinhi sa GCM of diri sa Jesus Christ Mobile Outreach Fellowship pastoral office, pastor's office. Nahimo na nilang studio. Praise God. Salamat kayo sa inyong mga kahigalaan na nakantabay sa itong programa. Ilabi pa sa People's Dubayan. People's Radio and Broadcasting Company Services. Ano ba yan? Medyo naunsa naman ako memory. Ano yung memory retention problem ba? May mutang sound sa ato mga kagalaan sa mga taga-GCMO. Labi pa sa ilang pastor, si Pastor Christian Atindim, Pastor Rueno, Ganyaris, si Pastor Jess Hervasio, o sa ilaha pong extension dito sa Mahalyang, si Pastor Ganyaris, usab Samuel. Mayong buntag diha kaninyo. Happy listening. Usab sa itong makahigalaan sa Hosanna Evangelical Church. Mayong buntag diha kaninyo. Happy listening. Thank you very much for joining us this morning to our program Daily Time Journey with God. Atong dulo ng Ginoo pinagi sa atong mga pag-ampo na ini nga buntag. Sa lipdan man ni ato ang dulo na to atong Ginoo pinagi sa mga pag-ampo, no? Before kita mupadayon sa pag-greet sa atong mga kaigsuunan. Atong dulo ng Ginoo sa mga pag-ampo. Let us come to God to our prayer this morning, mga kaigsuunan. Let us pray. Almighty Father, we thank you for the wonders of your gracious love and promises to us. Lord, we acknowledge that you don't owe us anything. You don't have to obligate yourself to us by fulfilling your promises. But because of your great love, O Lord, in our Lord Jesus Christ, you're able to provide all our needs. Salamat, Ginoo, sa imuhang paghatag sa imuhang mga kinahanglanon matag-adlaw. Tabangi mi Ginoo nga ang imuhang pagtuo magatubo kadadlaw. Tabangi mi Ginoo nga ang imuhang mga pagkabalaka mailisan o pagsali. Help us today, O God, as we are about to reflect on your word. And we would like to thank you for all the many people who have helped us in many ways through the radio station, through this music studio in the church, through those people who are listening for us on a daily basis. Nag-aampo mi Ginoo nga ang tanan nga mga naangko namo ihalad namo kanimo
because you deserve all glory and praises. This is our humble prayer this morning. In Christ Jesus we pray. Amen. Amen. Ayan. Salamat kay Pastor for this wonderful moment of time together with God's people in prayer. And I pray nga ang Ginoo mag-minister ka nato gyud sa atong matag usa ka kinabuhi. Unsa man, kumusta naman mo diha? O ginaot nga, siguro na alam mo diha sa inyo mga nagkadaiyang mga lugar. Aban hunaw na ito kanunay nga bisan sa atong kabisi o sa ay naarabag yun na yung tendency nga makalimot kita kay busy ka ita. O, atong itugyan sa Ginoo ang ato ang kabisi. Amen. Nga diha sa atong kabisi. Na mate narbay ingon niya pastor basta busy being under Satan's yoke mao na ilang one meaning pwedeng inana pero inumdaman na to dili inana no ang atong kabisi being under Savior's yoke amen then is Satan's yoke no salamat kayo sa inyong nga pagkuban oga atong daigon na Ginoo. Bago kita mo ato sa atong mga greetings nini nga kabuntangon na by Ate Jean Balaga o ni Ate naon sa bani nga mag-una man ano ba yan nga mag-una magod oy gikan ni Ate Jean Balaga o ni Bingbing ohoy lang tabay daigon ni kao only here in Christian Home Music Studio Daily Time Journey with God. Daigon ikaw, batod pa ni Ma'am Jean Balaga o ni Ate Bing Ohoylan Tabay. Oo, muna ang ilahang mga komposisyon nga hantog karon still fresh. Oo, paghihapon ka na nga maong nga awit, no?
Mahantod karon kanunay po na ginapatugtog sa mga nagkadaiyang mga kasimbahanan. Sikat kayo na maong awit o ka nagpainomdom sa kalalom, kadako, kahalapad sa gugma sa Dios na di yun matugkad o sa tawhanon lamang mga panghunahuna. Wag yun po'y makatugkad niya na. Amen? Sa kalalom o kalapad o kadako sa gugma sa Ginoo nga din ikaw o ako recipient ni ining dako kayong grasya na gihatag sa Dios, pinahagi siya ang dakong gugma o labaw sa tanan iyang gihatag ang iyang anak na dito si ang atong buhi nga Dios sa Ginoong Jesus o nga niya na iyang gihatag pagyod iyang kinabuhi aron ikaw o ako magkabaton sa ginatawag na to kasiguruhan pinahagi sa pagtuon na to kaniya sa iyang gihimo dito sa ibabaw sa cross. Amen. Praise the Lord. Atong bation, atong timbayaon, ang atong mga kaigsuunan karon nakaantabay sa atong programa. May butag diha sa atong kahigalaan. Labi pa si Pastor Chudy Pagbilaw Jr. All the way from Jehovah Jireh Baptist Church in Matid, Davao Oriental. May butag diha kanimo Pastor. Happy listening. Kauban sa imong pamilya. Kumusta man ang atong radio ministry diha Pastor? Padayon paghihapon. Inaot nga padayon lang gihapon ang imuhang pagministeryo sa mga katawhan nato diha sa Ginoo. May butang usam sa atong higala si Ma'am Linlin Eugenio Australia. All the way from Hong Kong. Magandang umaga po sa inyo. Good morning, God in morning. Ayan, God in morning. Good morning and God in morning. Salamat Lord sa isa namang araw na pinagkatiwala mo sa bawat sa isa sa amin. We are thankful every day kahit sa kabila ng mga pagsubok at problema sa buhay, no? God is our source of peace and strength. Amen. Ma'am Linlin, talagang totoo yan. Salamat kaayo ha sa imuhang pag-uban. All the way from Hong Kong. Just regards to extend my greetings and regards to your pastor there, si Pastor Edgar Pesquera. Ang atong musician po nga pastor diha sa Hong Kong. Atong higala. May butang diha kaninyo. Magandang umaga po sa inyo. Thank you very much for joining us this morning. Isa po itong listener natin sa Hong Kong, Pastor, si Linlin Estrella. Yes, maraming salamat po sa inyong pag-antabay sa aming programa dito po sa radio and Facebook Live. Nawa po ay ang Panginoon natin ay patuloy na mabibigay sa inyo ng kagalakang loob at mapayapang pag-iisip. Kasi mahirap po talaga pag malayo ka sa pamilya mo. Totoo po yun, Pastor. At nasa ibang bansa tayo nagtatrabaho. Amen. And yung atin lang talaga is pag nasa trabaho tayo sa ibang bansa, yung magandang pangangatawan, good health. So, Ma'am, we are praying Amen. Constantly that as you work and support your family and loved ones, the good Lord will continue to shower His blessings upon you, especially good health. Amen. Praise God. Oh, totoo po yan. Talagang sa Panginoon lang talaga tayo nag-rely in everything we do. Amen. Hallelujah. Magandang umaga din kang Ma'am Weng Susa. May butag diha kanimo. Happy listening. Ma'am Weng, thank you very much for joining us this morning. Og si Ma'am Fe Kihano, good morning to you, Ma'am Fe. How are you today? Good morning, everyone. And to my fellow advocates of Daily Time Journey with God. Especially to you, Pastor Felix and Pastor Kenneth. May butag diha kanimo. Oo, may buntag usap diha kanimo Ate Fekihano. Good morning daw, matod pa ni Ma'am Fekihano. Salamat sa aming mga avid listeners, lalo na sa radio. Patuloy na po kayo mag-antabay sa aming load later on. Sa ngayon, wala po muna. Kasi
kasi wala pa tayo mga sponsors. Hopefully, maibalik natin yung ating free load kasi marami tayong mga listeners na mas maganda talaga pag naka-load yung kanilang mga cellphone. Amen. Oo, lalo na pag nasa radio, yung mga nasa ano, na hindi walang internet, nakakarinig lang sila sa ating programa pag nasa radio. Magandang umaga din kang Ma'am Dorcas Cagunda Javillana. Good morning sa inyo. Salamat kayo. Blessed morning, Pastor Felix. God bless. God bless you too, and thank you very much for joining this morning sa ating pong programa, Online Prayer Meeting. Online Prayer Meeting, ano ba yan? Daily Time Journey with God. Sensya na ho. Itong talagang pastor niyo, wala na. Malimutin na talaga. Oo. Talagang habang tumatanda, may mga nalilimutan talaga yan, pastor. Importante na huwag po natin kalimutan yung ating Panginoon. Amen. Kung malimutan man natin lahat, huwag yung ating Panginoon. Amen. Praise God. Totoo talaga yan. Huwag kalimutan ang Panginoon. Magkalimutan man yung mga iba-iba dyan, pero huwag lang ang Panginoon. Yan lang po ang ating medyo wala na. Palatandaan na talaga. Good morning, Pastor. Papray ko again sa among church building nga mahuman aron may tilipunan nami mosimba. Amen, Pastor Jopito Segundo. Diyan po sa Maguindanao. Maayong buntag diha kanimo. Happy watching and thank you very much for joining. Yes, we'll be praying for you together with God's people this morning, no? Kauban sa mga ka-prayer partners nato, no? May buntag usap diha kang Alay Simblante. Pastor Felix, please pray for my 7 months baby that God will touch him. He will undergo operation on Friday. Thank you so much. God bless us all. Yes, ma'am, we'll be praying for you this morning sa imuhang prayer request sa imong baby together with God's people, ha? Let's pray, no? And I hope, ma'am, na if you can give us the name of the baby para in our personal time, prayer time. That's right. We can also include kasi malapit na po yung kanyang scheduled operation. At we pray for also the hospital and the medical people that will do the surgery and that the Lord will guide them. Kailangan po natin talaga ng panalangin para sa inyong anak. Yes po. Kailangan namin yung name kung para specific yung pong prayer namin. Yan nga, nagtagalog mo ito, Pastor. No? Nagtagalog mo ng ating, ano, no? Yung ating greet dito, no? So, ganun po kami ni Pastor. Pag may naunang magtagalog, kaya naman namin magtagalog. Practice lang talaga, Pastor. Yeah, ganun talaga yun, mga kaibigan, yung ating pananalita, kung saan po tayo talaga nailagay, we can easily adapt. Amen. Yan po kasi ang ating national dialect. Yes. Amen. Praise the Lord. Magandang umaga din kang Mama Debbie Lasida, all the way from Samal. You are watching together with your husband, Rolly. He's celebrating his birthday, I think yesterday or the other day. Oh, belated happy birthday to Kuya Rolly Lasida. Yes, and praying for more years ahead and good health talaga po. Amen. Habang tumatanda tayo, marami pong nagdi-diminish. Marami po talagang yung nawawala, yung ating strength, yung ating lakas. Kahit Amen. Na yung ating mga decision making is also clouded oftentimes. Lalo na yung ating mga pagiging sensitive. Pag habang tumatanda, nagiging sensitive tayo. Oo, totoo yan. Marami tayong dapat ipanalangin as we go along, Amen. As we grow old. We pray for insight from the Lord kasi habang tumatanda, yung friends natin kumokonte. Amen. Diba? So, iba't iba talaga. And
yung pinaka the best talaga na friend natin, yung ating ka-partner, yung Amen. Ating mga asawa, yung ating mga husband. Wala na talaga tayong ibang maaasahan kundi yung ating partner in life talaga. Amen. Talagang totoo yan, Pastor. Yan, magandang umaga din kay Kuya Loli. Ito po sila ay mga senior citizen na. At saka, grabe pa. Medyo active pa, energetic pa. Galing po sila sa US, tapos nakabalik na sila last April ata. Ah, so meron silang anak doon sa US. And then, doon sila nagtrabaho. Wow, so we pray that as they set for another place for their retirement. Amen. That the Lord will continue to guide them, na they will be more fruitful. Kasi pag retiree ka sa US and you stay here in the Philippines, every year you have to go back to the States for check up and for the pension update ganun. So let's pray na yung kanilang stay dito ay magiging more fruitful. Amen. Yan. So, Sir, God bless po sa panibagong atmosphere. Matagal-tagal na rin kayo nag-stay sa Amerika. So, another na naman na adjustment dito. That's why we are praying na maka-adjust ka agad kayo. Amen. Praise the Lord. Mayong bundang gusam kang Jed Mark. Ay, si pa. Dijiga mo na niyo. Oo. Mayong bundang Jed Mark Alag. All the way from 97.7 DXXM FM Radio People's Radio Broadcasting Services. May buntag diha kanimo, sir. Salamat kayo sa walay paglubad nga pag-upan ka na mo matag-adlaw, Dijiga. Amen. Praise the Lord. Salamat kayo. Naimensahe ni Ate Fedinhi. Gayon din nga si I would like to reiterate my message last night, Pastor Felix. Okay, nawala kasi tayo last night, ate. Pasensya na ho kasi tayo? Oo, na-block tayo sa FB. Ano ba yan? Yan, sige, ang sabi po dito. I thank God for answered prayer, Pastor Felix. My cousin Helen De Leon, who lives in Pangasinan, which... we've been praying for is already out of the hospital. Amen. Her kidney stone surgery was successful. Praise God. Amen. Hallelujah. I thank God for the financial provision kay dako pud ang iya hospital bills kay nagbalhin man sila sa private hospital. Kay dugay man maoperahan kung maghulat sa public hospital. I thank God for all those who extended financial help to Ma'am Helen and for their prayers too. Continue to pray for healing, complete healing, Pastor Felix and Pastor Kenneth Hebra. Yes, oo, we'll be praying for Ma'am Helen sa fast recovery. Tinuod yun na kagabi. Oo, nabasahan man. Nakaampo ko ani kagabi, ate. Oo. Kang Ma'am Helen, og salamat sa Ginoo kay sa iyahang katubagan sa atong mga pag-ampo. Amen? Praise the Lord. So, napakay greetings, di Pastor? Yes, Ma'am. No? Sana po ay patuloy po yung kanyang pagaling at yung suporta ay patuloy na dumadating. Kasi alam po natin na yung healing process hindi naman nandun lang sa pagkatapos ng operasyon. We pray hindi lang yung kanyang physical healing but also mental and emotional. Mm-hmm. Sometimes when you are already in the bed and your mobility is limited, yung ating pag-iisip din ay nagkakaroon na yung tinatawag natin na mga self-pity. No? So, kahit na po na andyan yung kalagayan niya, we pray for fast recovery and continued support from her loved ones. Amen. Praise God. Oo. Wow! So, let's continue to worship the Lord. Wa tay laing gikinahanglan maurigit ang presensya sa Dios.
ang atong kanunay nga pasalamatan. Ang Dios sa iyang pagsisiyasat sa atin sa araw-araw sa ating buhay. Amen. From Pastor Coronel of Hiding Place, My Hiding Place album, let us continue to worship the Lord with this beautiful song. And I pray that ang Panginoon talaga ang ating pong kalugod-lugod sa ating pong ginagawa sa araw-araw. Amen. Only here in Christian Home Music Studio, Daily Time Journey with God. Puso ko'y iyong sinisiyasat, buhay ko'y iyong alam, ang lahat kong lim o Yahweh ay tiyak mo ngang nababati. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingin. Ang lahat kong lihim o Yahweh ay tiyak mo ngang nalalaman. Salamat Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa iyo, Panginoon.
salamat sa iyo, Panginoon. Amen. Praise God. Salamat, Panginoon, na kayo po ay patuloy na sumisiyasat sa aming pong buhay sa araw-araw. Ayan, mayong nga buntag sa tanan, labi pa sa akong auntie. Oo, ma'am auntie, Ninita Malnegro of Santo Tomas, Tibalog. O, diya sa Body of Christ, sa Grace Church Tibalog, labi pa sa atuang listener diya si Pastor Libon Facil. Mayong buntag diya kanimo, Pastor Libon Facil. How are you today? Thank you very much for joining us this morning. Let's continue to worship the Lord this day, today. Oo, sa atong programa, napadayon ta sa atong pagdaig sa atong buhi nga Dios nining adlawa sa atong pagsimba diya kaniya. Padayon ta sa pagpasalamat. Wa magitay laing ang pagkadako yung trahedya sa usa ka tawo kung dili na gyud siya maantigo magpasalamat, no? Dako na gyud kaayong trahedya na nung di na siya makasense, nya di na siya kamao magkapasalamat. Mao na ang kaya nga naman ka it's kanang tao nga di na magkapasalamat kana it's more on himself or herself, it's more on themselves. Kana bitang self centered kind of person, wala na, di na kambalo mo pasalamat na. Pero kung God centered kayo ang imong nauna kasing kasing, every now and then kanuna kita mapasalamaton diha sa Ginoo. Di ba ba? Amen, Pastor Kenneth. Amen, mga kaisunan. Isa po na ang dili no kalimtan ang matag-adlaw. Amen. Sa pagpasalamat sa tanan ng mga binuhat sa Ginoo kanato sa tuwang kinabuhi. So tuwang kanahon ang thank you, Lord. Amen. Thank you, Lord, by Don Moen. But join us as we come. Kadali. Ano mo? Ayan. Let's continue to worship the Lord with this beautiful song. Thank you, Lord. Amen. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Amen. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Yes, thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, and I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. And I just wanna thank you, Lord. Thank you for the life today you have given. Amen. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame, you took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Grateful heart. With a grateful heart, with a song of praise,
with an outstretched song, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. And I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. And I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Manang adikin nato kalimtan ang pagpasalamat. That's right. Amen. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, now we bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank thank you, Lord. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Amen. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Praise God for that beautiful song. Amen. Hallelujah. Magpasalamaton kita kaayog dako sa Ginoo sa makaronayon niyang pag-atiman ka na to sa matagadlaw. Sa atong kinabuhi, siya naghatag o kadagaya sa iyang grasya. Oo, wag yun nagkulang. Kita ang nagkulang. Panang Diyos, wag yun nagkulang sa atong mga panginahanlan sa matagadlaw. Amen. Hallelujah. Let's continue to bless the Lord this morning, and I pray nga ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan labi pa sa atong buluhaton before kita maadto sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. It's now 10:17 in the morning. Let's continue to worship the Lord with this beautiful encouragement for all of us to get back to the Bible by Christian, only here in Christian Home Music Studio. Amen. Hallelujah. Bible.
Amen. We have to get back to the Bible, and I pray ang Ginoo atong andamo na atong kaugalingon karon sa pagpamati, karon sa pulong sa Ginoo nga atong pagpamalandungan. Og salamat sa Ginoo ni higayon nga din kita magkapamalandong, because we will be talking about the contentment. Oo, ang sekreto usab sa pagkakontento diha sa atong kinabuhi. Pinasikad kini sa sulat kini ni Apostle Paul in Philippians chapter 4 verse 10 to 14. Ang pulong sa Ginoo nagaingon dinhi, I will be reading in New Living Translation. The word of God says here, how I praise the Lord that you are concerned about me again. Amen. Hallelujah. I know that you have always been concerned for me, but you didn't have the chance to help me. And then in verse 11, not that I was ever in need, for I have learned how to be content with whatever I have. In verse 12, I know how to live on almost nothing or with everything. I have learned the secret of living in every situation. Amen. Whether it is with a full stomach or empty, with plenty or little, oh wow, for I can do everything through Christ who gives me strength. Even so, you have done well to share with me in my present difficulty. Praise God. Let's bow down before the presence of God. Let us ask for wisdom as we come and listen to His divine instruction for this morning. Our Heavenly Father, we would like to offer this time together with God's people, and Pastor Kenneth is with me. I pray that you would teach us, O God, what you want us to do every day, to be contented with what we have, as Apostle Paul said sa iyahang journey. And may you open up our mind and even our hearts, O God, and help us also apply the truth that sets us free, O God. Thank you. In Jesus' name we pray. Amen. Praise God for this beautiful text God has given to each one of us, and I assume that everyone is ready now to listen to God's word and for His divine instruction for us. And our topic this morning is really very, very relevant to our daily lives, atong pagkinabuhi. Nagkinahanglan yuta nga madunggan nato ning kanang ginatawag natog sekreto sa pagkakontento. Kay sa totoo lang, kitang tanan dili ta kontento sa atong kinabuhi, no? Sa totoo lang, kining atong flesh very demanding. Unya nagkinahanglan pa og more. Kano sa magita makontento di ay gyud sa atong kinabuhi. Now, base sa atong mga pagtulon-an karon, ang atong ginabasa, pinasikad sa kinabuhi ni Apostle Paul, now kanami gid ang kwan kung sa Ilunggo pa daw, kanami gid nga pahinumdom sa aton tanan nga mga anak sa Ginoo, nga mga nagatumuloo sa Ginoo, nga nagasunod sa kabubuton sa Ginoo, nga adunay desire to honor Him. We need to listen to this instruction as Apostle Paul encouraged the people of Philippians. Kay kinira pong the only church in Philippi nga nag-support po sa iya diha sa ministry. O nato niyong duman nga kinidagan siya mga ministeryong giagian ni Apostle Paul, o hinaot nga ang Diyos magapanalangin o magaabli sa atong mga salabutan. O ang pangayon na to, nga ang Ginoo, ang iyahang espiritu, balaang espiritu, magaabli sa atong salabutan
og magabuak sa atong kasing-kasing very proud, defensive kind of heart. Kana gyud mao gina ang katuyuan nato ni ining programa nga pagdasig, mga pag-ampo, labi pag gyud ni ining mga panahon nga nagkinahanglan gyud ta ni ini, no? Kay labi pa kung pikpiko ni mga baga og naay ingon si mga mag-ampo minimo, nag-ampo minimo, labi man yun ni mong ma-encourage man gyud ta, malipay gyud ta. O gahinaot nga ready na mo diha sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Matod pa sa usa ka panultihon, wise is he in the day of trouble who knows his true source of strength and who fails not to pray. Amen. Pagkaanindot nga pamalandungon kini nga statement of an unknown author nga na bililhon kaayo ang kaniya ang pagkamainampuon jud, og naa kaniya ang pagtuo bitaw nga grabe gyud kung nahibalo siya kung kinsa ang iyang tinuod nga source of strength sa iyang kinabuhi. Grabe kaayo ang iyahang niya di pagyud siya naga fail diha sa mga pag-ampo. Pastor Kenneth, unsay mo ika kwan di ana ka dugdan diha inom sa og kape? Tinood na, Pastor, no, nga kanang samta nag-atikulang ta, nagkakaalam ta, nagkakadaghan ang atong kalantip, nagkakalantip ang atong pagkahibalo. Oh, amen. Pero ang pinaka-the best kung isoon, kanang kabalo na ka, nga naa ka sa kamatayon. When Apostle Paul wrote the Chapter 4 of Philippians, mga kaisunan, Paul was inside the prison. Yeah. Naasa sa sulod sa prisuhan dito sa Roma. And he was waiting for his execution. Nagahulat siya nga patyon siya. Ang pinaka the best good nga tuuhan nga sulti, morning sulti sa kanang tagumatayon, kanang nalisan or gidunggab, and then before siya na kuwaan o ga iyahang kinabuhi, niya gisulti niya ang nagdunggab kaniya o ang plate number sa sakyanan nga mibangga kaniya. Kana nga declaration, dili yun na siya pwede nga dili ni mo tagaagi importansya. The last words of a dying person is very much credible. And this is the last writing of Saint Paul. Katong nakabalo na siya nga pagkapatyo na siya. So mga isoon, makita na to nga samtang nga kapalo dayta sa to ang mga kalisdanan, kanang dool na ganita nato kanang makita ng Ginoo. Wise is he in the day of trouble. Amen. Who knows his true source of strength. Amen. Kabalo yun si San Pablo nga ang iyang kusog na alamang kay Kristo. Amen. So, isoon, unang-una, kanang naanakani ka sa imuhang katigulangon. Kani mga tigulang bayan, no? Di gina sila kalimot sa mga tao nga nakatandog silang kinabuhi. Amen. O isa sa mga simbahan nga nakatandog sa kay San Pablo, maoning iglesia sa Pilipay. Amen. Oo. Makita na ito, so sa verse 10, iyahag yung gispecify, praise the Lord, ang concern sa simbahan sa Pilipay. And he said, you are concerned about me again. Buting na niso on. Ihimo na nila daan. Ihimo na nila daan. Lifestyle na nila. Yes. O ang pinakagwapo tayo isoon,
kung ikaw nga membro sa simbahan, naka natandog ka sa pastor before, dili gina nimo makalimtan kung unsa gigamit paggamit sa Ginoo ang kinabuhi sa pastor nga nagkambyo sa imong kinabuhi. O katong mga alagad sa Ginoo nga imuha pong gitabangan, di po kana nila makalimtan. Amen. So, na ako'y boss sa Manila, si Attorney Antonio Canlas. Grabe yun ang iyahang pagtabang kanako. He was a Roman Catholic, but grabe ang respeto sa kapastor. Katong nagkasakit siya og bone cancer, pastor. Pas-pas kayo siya. In just a matter of 3 months, kalansay na, buto na lang. Grabe, sakit kayo ng cancer of the bone. Oh, grabe, no? Pero nagpasalamat ko sa iya, ha? Nga katong pinagsamahan na mo, uban ko niya, andin ang puwana ko siya. Mahinom duman yun dahil sa tao, biska na asya kalisod. Ang ako walang pagmahay, wala, giko naka uban kanya katong mga last days nga naglisod na siya. O na iksunday, no, ka ng biskan simple lang na ang imuhang pagtandog sa tao. Biskan unsa man na ang iyahang estado sa kinabuhi kung natandog nimo siya. Biskan sa iyahang duol na ang iyang kamatayon, dili good na niya makalintan ang imuhang himo. O na San Pablo, with all the churches, in verse 15 and 16, ingon niya, kamo lang yun nga simbahan ang mitabang kanako. Regularly. But you have, kung naa sila tiyansa sa pagtabang kay San Pablo, nagagamit silang tao through Epaphroditos, ginapadala ang ilang suporta sa pagsangyaw ni Pablo siyang buluhaton. O nano kabalog San Pablo, nga he will be executed soon. Pero wag siya nakalimot sa simbahan nga nagtandog sa iyang kasing-kasing. Amen. Isuunog ka ng sa iyong kinabuhi karon. Naagay nagtandog ka nimo. Naagay nag-minister ka nimo. O dili yun na ito ni sila. Kalimtan. Sila kalimtan. Ayaw yung kalimtig, son. Balik yun. O gina nga. Wala, muna ang kinabuhi bitaw sa kinabuhi ni Apostle Paul, dako kay kong ma-learn sa iyang ang kinabuhi. Nabisan na, naa siya sa prisuhan, kay balo na siyang patsuno na siya. Pero ang iyaha bitawng pagkakontento sa iyang kinabuhi, naagyapon ba? Walay ko kahadlok, wala na siya mahadlok nga, mamatay na yun siya, wala na bili iyang kinabuhi. Wala siya mahadlok niya na. Masense nimo ang iyahang pagkalikon sa iyahang contentment bitaw nga angayan nato nga nindot nga sumbanan sa atong nga pagkinabuhi ingon nga mga anak sa Ginoo kahit na ay nakapatandog pud niya. Gigamit ang Dios, naggamit ang Ginoo og mga instrumento nga bisan sa iyang sitwasyon nga sama niya na apan wa gid niya paghikalimti ang mga tao nga mitabang kaniya sa panahon sa kalisdanan, panahon sa iyang pag-ministry, apan naagyod ang ilahang makanunayan nga connection tungod sa Ginoo mismo. That's why ang unang sikreto isuon sa atua para makontento ta. Amen. Kabalo ta kung asa nagagikan ang atuang kusog. Amen. Kung ang atong kusog nagagikan sa kwarta nato sa bangko, o niya mawala ang kwarta doon sa bangko, di ba, brag malisang ta, magkabalaka ta. Pero kung ang atong pagkahibalo, ang atong kusog na gagikan diha sa Ginoo, biskan unsa pa ang mga agi-agian nato, dili gyud ta magkabalaka. Amen. Daghang mga atake agi ni Apostle Paul, mga kalisod nga bisan sa
kakuyaw na sa iyang maagian apan ang iyang kinabuhi na naging kontento kano nagkontento og ningon pagod siya lalim na I have learned the secret of living in every situation yes in every circumstance tanawa ra ko ding sono unsa tay ang mga kanang sitwasyon nga iyang gagian in every situation. Oh. Ingon niya sa 2 Corinthians chapter 11 verse 24 to 27. Oh. Unang-una, unsa nga sitwasyon? First, 5 times I have received from the Jews the 40 lashes minus 1. Ah, grabe na. 40 lashes? Yes. Una, 5 times? 5 times. Second, 3 times I was beaten with rods. Tiaw mo ng kalisod niya ang giyagian. And then, once he experienced stoning, gibato siya. Grabe. 3 times he experienced shipwreck for a night and a day. He was adrift at sea. Ah, grabe. Ana ang iyang mga situation. And then, he was in constant danger from rivers, constant danger from bandits, constant danger from his own people. Danger from Gentiles. Danger in the city. Every time when he goes to the city, iyang isang yaw ang pulong sa Ginoo, na ay riot. In the city, in the sea, in the wilderness, he is always in danger. Pero mauna siya nga in every situation he learned the secret of living. Secret of being contented. Og dili lang na isuon ingon niya, I have experienced toil, hardship, sleepless night, being hungry and thirsty, often without food, cold and naked. Kaya na to na pas? Mo na nga moingot nga ah, contento na ko. Pero kabalo, baka ang sa ibot ino ni San Pablo nga nakontento na siya. Di ba? Kasayon lang sa toa mo quote sa Bible. Pero once nga masinati na to ang giagian. Kanabitang ibutang ni mo imo sapatos dito sa kinabuhi ni Apostle Paul. Patay. Grabe kung dili gyud lig-on og genuine ang iyang pagtuo diya sa Ginoo. Ani mo ni. Naagyud siya'y focus. Yes. Ikaduha nga sikreto igsoon. You know who is the focus of your life. When you are focused on Jesus, our circumstances, our situations, no matter what it is, will not rob us of the power of peace and joy in our lives. Amen. Mauna yung kaduha ang sikreto. Ibig sabihin, focus kita diya sa Ginoo. Nga mo ay ginikanan sa tuang kusog. Amen. Praise the Lord. Mauna ang atong mga ang imong nagian, akong nagian, kinsa man lang naa diha nga moingon siya galisod yu kuro pag-ayo unya grabe na akong nagian, ikumpara daw nato na sa naagian ni Apostle Paul. Kato iyaha man to. Pero ang atong nakita karon nga danger sa iyahang kinabuhi nga naagian. Oo, niya makahimo pagyapon siya, moingon pagyud siya og rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Kahit mo paghihapon dyan, nana. Huwag ingon. Because ang iyang kalipay naa sa Ginoo. Amen. Kasagaran sa tong kalipay naa sa ato ang mga pagkabutang, naa sa ato ang mga pangkalibutanon ng mga pangandoy. Kung ka na ang mga butang o pangkalibutanon ng pangandoy, dili na siya magdugay. Amen. Praise God. One exonder eh, giremind good ni San Pablo ang mga tumuluo sa Pilipay ang ilahang paghatag diha
sa buluhaton sa Ginoo. Priority nila. Ang that is the first thing that they have to do. Amen. Kay ingon niya diri isuon kaning investment in the ministry. Oning ang investment nato sa ministry, ingon niya diri, number one, we have to learn how to share. To share. The Philippians financial investment made them shareholders in the mission enterprise of St. Paul. So, amen. Ang simbahan, kung nagahimo sa iyahang buluhaton, kay naaman diha kay Kristo ang iyahang kusog o ang iyahang focus. Then, ang uban nga tao sa iyahang palibot, mapanalanginan sa iyahang kinabuhi. Bilang iglesia. Bilang iglesia. That's why sharing is important. Praise God. Oo. Praise the Lord. Maudyo na ang atong iampo sa Ginoo nga mabatunan nato kana siyang desire to honor God by sharing our resources to the in ministry. Mao nang ingon ni William Carey. Si William Carey was an Anglican missionary. And then later on, became a Baptist pastor in India. He said, aspire great things for God. Expect great things from God. When you aspire great things for God, then expect great things from God. Why? Because in investing through sharing in the ministry of the Lord, you entered into partnership with God. Amen. You become a shareholder. Pag shareholder ka in a corporation, na yung kaganay per dime. So expect yung ka nga later on na kay dividendo. Na kay dividend. Diha sa pagbuluhaton sa Ginoo. Unsa yung dividendo nimo sa buluhaton sa Ginoo? Dili butang kundi kalipay nga daghag mga tao nga naluwas pinaagi sa imuhang pag-share. Amen. Oo. You share your possession because in the first place, the possession that you possess is not yours. Amen. We are only stewards of God. That's why Paul was contented. Because he learned to have nothing and to have so much. Ayan. Amen. Nauban po niya ang mga dato ng mga Kristuhanon where he was generously given. Pero they have reminded them once again na dapat sa buluhaton sa Ginoo unahon yun nato ang pagsuporta sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Salamat yun, tinuod yun na nga maong nga mga pagdasig nato karong nga kamuntagon diha sa kinabuhi ni Apostle Paul. Nga gikinahanglan nato ang ato ang pagpahinumdom. Matag karon ko niya basi na hikalimot na punta sa atong commitment diha sa Ginoo sa pag-suporta. Ilabi pa ni atong nagamantala sa maayong balita. Sama sa kinabuhi ni Apostle Paul. Wag yun nabuta ang wag yun nabuta ang mga anak sa Ginoo ni atong panahon. Nakita sa mga tao ni atong panahon na nga ang paghago ni Apostle Paul sa pagwali, pagmantala sa grasya sa Ginoo, nakita yun na muna and they are supportive kaayo sa ministry, ilabi pa diha sa mga taga Philippi kay sila rapod ang maong simbahan nga nakahatag o nakatabang ngadto kang Apostle Paul sa ministry. O kana wa gyud paghikalimti ni Apostle Paul nga bisan naa siya sa kalisod sa iyang kahimtang apan naa gyapon siya sekreto sa iyang pagkakontento sa kinabuhi
tungod kay ang Ginoo mao ang iyahang focus, ang iyahang source. Gipaagi diya kaninyo, gipaagi sa mga katawhan sa Dios, apan iya yung ultimately iyang gi-acknowledge nga ang source of everything. He knows that God is the source of strength, the source of his hope, and the source of everything. Matod pa ni Apostle Paul, I know how to live on almost nothing or empty or stomach or with everything. I have learned the secret of living in situation, whether it is with a full stomach or empty. Pinalam na, bisag sa busog pa siya, bisag busog pa siya, o bisag gutom pa siya, or naghamba, o ga, ah, grabe, sa abundansya, o sa bisan, sa ginagmay, the same intensity of his faith and his focus is on God himself. Amen. Yes, no? Makita na ito, dari Pastor, nga kaning partnership sa Philippian Church and Paul. Kumbaga sa partnership, yeah, si Philippian Church, siya ang nagka-supply o kapital. Mm. And si St. Paul, ang iyahang ginasupply, mao ang iyahang industrial. Mm. Paningkamot. Mm. So they are in partnership. So ang simbahan o ang alagad sa Ginoo, they are in partnership. Makita po na to, dinigingan po ni St. Paul, kanang as shareholders. In verse 14, no? Ingon niya, even so, you have done well to share with me. So it's a sharing. You share because later on you know na there will be a settlement of an account. Igsoon, kung nag-invest ka sa corporation, isa na sa imuhang right is to have the right to see the financial standing of the corporation. Sa simbahan, sa pangalagdan, sa buluhaton sa Ginoo, kung honest, if you expect nga honest gani ang kalibutan ng korporasyon, samot na ang Ginoo. Samot na ang Ginoo. Kung nakita ni San Pablo sa panahon nga he was already old, sa panahon that he was in prison, sa panahon that he was about to be executed, that God will really settle for his account. Dili tikasan ng Ginoo. Di lang natin mo makikitan karon. Pero, dire gigamit dire nga kanang credited, ibig sabihin, nag-accru, nagakatigom ang imuhang ginahatag diha sa Ginoo. Nagkaka-accru yan. Isoon. Lalo na kung ang imong paghatag sa buluhaton sa Ginoo is not out of compulsion but out of love. Not out of compliance, yeah, but out of your passion out of, for the ministry. Yeah. Out of love and compassion. So, ibig sabihin ng soon, you will also have a profit na kay mag-gain diha. Ang mag-gain ni mo, mao si Kristo. For Paul, for to him to Amen. Live. To live. Is Christ and to die is gain. Amen. So kabalog yun siya nga once nga mag-settle ng account, naayod siya yung mag-gain. Pero importante, samtang buhi pa siya, ang focus niya, ang ginikanan siyang kusugma o si Ginoong Jesus. Amen. So with that, now, kita na to diha ang kalig-on una diha sa iyahang pagtuo. Maingon mo nga, gi-save diri pastor, di man masaligan ang akwang pastor. Matagan kay wala may transparency. Kana po ba? Ikson, kana, pang kalibutan doon na siya ang thinking. Of course, kung ang pastor ni mo
na-train na siya, na siya ay pastoral ethics, na siya ay church administration, na siya ay kanang kabalo siya sa iyahang responsibility and obligation. Dili yun na kabalo, pero karon magod kay tuot, tinuot po ni, no? Napoy mga membro nga, nagatwado paghatag kay dahag scammer. Di ba? Dahag scammer karon. So, pwede tindigan na, eh. Pati yung pastor, mangi-scam pa. Siyempre. Iso, no, kanang... Hindi mo kumbiyansa. Nanay ko ginabaligya, dari nga kanang herbal, no, kasi gusto mo magpalit. No? Okay. Ay, ginawa. Muna, iso, no, kanang kung dili mo, kanang dili mo, nagduha-duhan mo, muhatag. The Lord, through the Holy Spirit, will also help reveal. You. Reveal to you nga kung asa mo mo hatag. Sa una, pastor, walagi ko nang desire nga mo pa ito mga lote para simbahan. Walagi na. Ako ato at the time is kanang to make myself secure. Secure. Pero nakikita na ako karoon ng isuon. Kung ang ginawagin na ito ang tagaan o focus, the Lord will use people. Especially pag ang imong ginahimo iyahang buluhaton. Because we are just an agent of God. Ang ato ang principal ang Ginoo. Muna ako pastor, kung dili ko gamiton sa Ginoo, dili ko ma-frustrate. Naay laing lugar nga ibutang ang Ginoo kanato. Kung asa man na, whether in plenty or in want, sabi ni Paul, I will just have to focus to Jesus. Amen. Gano, yun. Pinaka-importante. Kaya kung naagoy mga pastor karon nga sa entertainment na lang ipakita, mag-concert na lang, pero wala yun. Basta kayo mag-concert for a cause, so amatay problema, ana, no? Pero kung ang motibo na malanggod po ni anang mga bahina is di na Kristo, kay mag-gather o something... medyo makatabang-tabang financially na hinoa, naana hinoon sa pinansyang nga bahin mag-focus instead of kuan mura lisod kaayo siguro. Makita mo na to na isuon ang motivation sa isa kalagad sa Ginoo. Kung money making. Actually, pastor, kasi I challenge sa to ang mga fellow pastors. Kung money making man lang, magnegosyo man mo, please, ayaw ko gamita ang relihiyon. Kaya kung gusto ko na ito magdato, ang pinakasimple nga pamaagi magdato, tapos so relihiyon, why? Tax-free. Oh. You don't pay tax. Mm. Ikaduha, the government cannot regulate the ministry. So, naagay ka ng chance diha for us to get rich. Ikatulo, dili ta kayo ma-under sa mga anti-money laundering. No? Although karon ginasekretahan na sa mga bangko ang bank account sa mga kasimbahanan kasi ang mga drug money, ang mga illegal transaction, ginapaagi sa mga simbahan ng mga account. Tingala na nga, kalitang magkadako. Yes. Wala, i-freeze na na. Yes. So nga na po diso, no? Dili na to gamiton ang simbahan sa tuang mga kay si San Pablo. Anang transparent pa. Kabalo siya nga ang kani nga gihatag para sa ministry ginan siya, no? Pagpadako steward ta. So makita na to nga ang buluhaton sa ginudako pakaayo. And salamat kayta sa mga kauban natong mga pastor na nag-response sa pagpanabag sa Ginoo. Actually, pastor, believe ko sa mga pastor na to sa mga bukid. Ang ilahag yung mga kasing-kasing kaangay kay San Pablo sa pag-sangyaw sa pulong sa Ginoo sa itong mga kaisunan wala pa naka-ila diha sa Ginoo. So ato ang ampuan po ni ato ang mga pastor nga nagatinguha. Mao nang dapat nato nga suportahan. Correct. Kung naa may
kung naa may bugat kay nato nga tagaan o pagtagad kining namastor nga naa sa bukid, kay dili tanan, dili man na mga pastor na syudad, dili man makatog bukid. Anton man lang dito o kuhan, pero di, o masahin yun na dito, dili gina makasustener ba? Ako pastor, kung i-assign yun kong bukid pastor, ambot na. Of course, no, ako na-assign kong bukid. Dito ko nag-intern pastor sa bukid for 1 year. Kabalo ka, unsa ako ang pastime sa una, 2000, 5th year ko. Dala ko ga daghan kag mga novel. Kaya nahurot na ako na sila ni Sidney Sheldon ba? Ng mga basa. For 1 year, pastor, bukid ko ga. Wala may TV, wala may radio. So, libro lang yun atong dala. And then, layo kayo imuhang tubig. Layo pa yun imuhang CR. Layo pa yun ang imong silingan. So, kabalo kita. So, that's why ako naninguha yun ko ang mag-eskwela. Kaya, para po ng ato ang ministry mo, dako po. Si St. Paul, nag-eskwela yun siya. Because he was a Pharisee. Later on, pagkahuman niya, nag-focus ko siya kay Kristo. Amen. That's why naa siya ay Contentment. Ano siya, no? Yes. He was a lawyer at that time sila, sa Jewish nila nga ano. Mulag pare-pareha mo kuan ba? Well, ako ha, pastor, na-challenge lang ko sa mga pastor sa city, kay nag-city man ko, pastor. And then sa una, mali po itong grammar ba, kabaluman mo sa mga miembro sa city. Very particular ba, kaya na sila sa diction, sa grammar. Oh, di ba? And then naiubandiha nga kanang makita mo lang entertainer lang ka or kanang pastor nang yung ka. So gina-encourage ko na to, no, ang ato ang mga kapastoran nga ato po ang suportahan ato mga kaubanan diha sa pagpangalagdan sa Ginoo. Si San Pablo daghan siya gipang disciple. So kana because na yung mga simbahan kaangay sa Pilipay nga nagasuporta sa iha ministry. Amen. Praise God. So, vice versa ramang good po na, no? Na kinahala po na ang imong modelo, ikaw nga pastor, ikaw po nga pastor, sundo na to po ang kinabuhi ni Apostle Paul, kita mismo, muuna diha sa mga, kung ano man, magkita po sa mga kaigsuunan nga, pastor gani po do, anak gani po. Pero iya man ang conviction po, oo. Pero kining pagsuporta na to sa mga ministry, pray first. Mo na ang pinaka-importante nga bahin nga ma-sense ni mo ang leading sa Ginoo nga you have to pray for it until such time nga naa kay peace that passeth all understanding. Peace of God. Mo na nga ang indication mangod sa akin na mato pa ni Apostle Paul, peace be with you all. The peace, let the peace of God, let the love of God and mercy be with you all. Mauna ang mga indication sa kalinaw nga kabubuton sa Ginoo sa paghatag. Amen. Dili na pugos, not out of compliance kay or not out of guilt. Hatag ko kay nakalistar ba kung kwan dito folder nga ko. Yes, so, dito. Importante po ni Pastor Felix, no, sa itong mga kaisunan. Yeah. Nga from verse 10 to 17 of chapter 4 in Philippians, Paul was talking about commercial investment. Now, when we give to the Lord, we become His partners yeah. in the ministry. But verse 18, Paul moves from the sphere of commercial vocabulary to the sphere of sacrificial vocabulary. Ingon niya sa verse 18, when you give, they are a fragrant offering, an acceptable sacrifice, pleasing to God. Amen. Oh, so, praise God. Mao nang ikaduhang importansya sa paghatag. Paul started talking in verse 10 to 17 on giving from the law. Because from the law, so on, in the Old Testament, in Malachi 3:10, when you give,
the Lord will bless you. Ang blessing sa Ginoo mosunod pagkahumani magmuhatag. Why? Because in the law, it's about obedience and blessing. Amen. For to obey is better than sacrifice. So, obedience to the law of God is important. Kung nga kumuhatag ka diya sa Ginoo, sa iyang buluhaton, you become now partner. It's partnership in the ministry. But at the same time, Paul did not stop there in the giving based on the law of Moses in the Old Testament. In verse 18, he said, not on a giving and blessing, not of obedience then blessing, but of blessing then obedience. It's the opposite. It's the opposite. He said here, they are fragrant offering, an acceptable sacrifice, pleasing to God. They are a sweet smelling. Wow. Sacrifice. Sweet smelling. Humot? Yes. From fragrance. From your giving, when you give it, humot goes to God. Amen. It goes to the Lord. Mahumot kay na sa Ginoo. Yes. Wana nga ang paghatag nimo sa pastor dili nga para nga mo dato siya. No. Paghatag nimo sa pastor para nga ang buluhaton sa Ginoo nga gihatag kaninyo pinaagi sa iya. Mapadayon. Amen. Kasagaran mga pastor karon igsuon, tell you honestly. Kami nag-graduate may 7 mi kabuok. But 5 ka na mo or 4 na sa public school. And duha na sa abroad. Ang isa, ako na lang na des Pilipinas. And the next, ana, tag-pito lang mo graduate. Isa lang nabili na. Why? They go to the private and public sector. Di wala nagamit ang ilahang kahibalo sa Bible. 5 years ang bachelor. And then 9 years plus pastoral. 9 years ka na. Wala nagamit diha sa gihimo sa pag nga gitrain siya kay mangita magkwarta. Pero kung gi-follow nato ni ang gihimo ni San Pablo, maayo kayo nga ang investment. That's why ako wala ko naghahawa kay grabe gud na akong gratitude. Ang ako ang pagkaon libre, ang ako ang dormitory libre, ang ako ang tuition libre, ako ang allowance libre pag-eskwela sa theology. Ang purpose sa mga sponsors, parang nga pag-graduate nimo, gamiton ka sa Ginoo. Amen. Wow, praise God. In verse 18, ako yung basahon dari pas, at the moment I have all I need and more, I am generously supplied with the gifts you sent me with Epaphroditus. Amen. They are a sweet smelling sacrifice that is acceptable and pleasing to God. And the same God who takes care of me will supply all your needs from his glorious riches, which have been given to us in Christ Jesus. Kanda ang formula ni St. Paul. And Amen. The same God who takes care of me will supply all your needs. Amen. Ibig sabihin, naay kondisyon na. When you give generously to the work of God. Kaya naman, si San Pablo, he did not work for the work of God para mudato siya. Ang iyahang purpose, para nga ang gingharian sa Ginoo diri sa kalibutan, mapalapnag. Wagi na siya. I have all the
I have all the opportunity para mo dato. Kadagha mga pastor sa una nga pwede mo dato. Yet they remain humble because they knew the formula. Amen. They knew Paul. Mm. Siguro pastor ako ang mga kalisod wa pa ni kuminking sa kalisod ni San Pablo. Mm. That's Amen. Why Paul said, imitate me as I imitate Christ. Di man gyud nato kaya ang yagyan ni Kristo. Because ang pagsakripisyo sa ang kinabuhi once and for all. That's why we have to imitate Paul. Pero ingon niya sa 2 Corinthians, kapila siya gilatos. Kapila siya gibato. Kalima gilay. Gibato. Kaya ba na natin? Ay, Ginoo. Well, so it's now 11:06 in the morning. Lamay kayo ang discussion karon o gahinaot nga ana ay mga dako kay mga pagtulunan nga atong nakuha nini nga buntag o ga salamat kay pastor sa mga dugang nga mga pagpasabot sa kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi labi pa sa atong pagministeryo diha sa Ginoo. Una sa tanan ko maghatag gyud no dito gyud sa mag-ampog yun mo kung asa mo nga nagtubo, asa mo spiritually nga gi-bless sa Ginoo, dito mo muhatag. Ana, ayaw diri sa mga dito, kundiin ang imong kasing-kasing dito mo muhatag. Sa simbahan nga din, asa mo na-bless, asa mo gi-feed, asa mo nitubo, asa ni tubo ang ato ang pagtuo. And then, pray first before you give. Mauna ang ato ang prinsipyo din ni you have to pray for it first para naagyo kay kalinaw sa imong paghatag diha sa buluhaton sa Ginoo. Dili ingon nga napugos ka kun dili bunga kana sa imong gugma o kana ang Dios magpanalangin usab kanimo diha og tagaan kag kalinaw. Amen. Praise the Lord. Pastor Kenneth, kay mga last words dia. Yes, nagapadayon to sa pag-ampo sa tuang mga kaubanan nga nagasuporta ka na to sa kay Kuya Glenn nga nakaroon sa barko. Balik na po sila sa Amerika from Japan. Ang ilahang ruta karon is Japan, Taiwan, Korea, and then by US. No? Let's pray for all our seafarers nga pagabantayan sila sa Ginoo sa ilahang pagbiyahe kanunay and after 8 months ilang kontrata makabalik na po sila upang silang pamilya. Amen. But kani pastor mga supporters yun nato ni ako tag mga pagpasalamat ni sila ha. Walay pagpugos pero nakitaan nila ang ato ang pagpangalaga diya sa Ginoo. Praise God. And mo nang ako sa una no Lord kabalo ko i-bless ko ni mo katong napatay mga may nga mga income gihatagin na to sa Ginoo because that is an investment. Now karon na pod nga ano asin wala kita ang Ginoo magyapon nagapadayon. Amen. Sa pagsuporta ka na to nagyo sa mga tao nga ginagamit so isuon na padayon mo sa pag-ampo para nga ang guluhatan sa Ginoo mapadayon. Amen. Palayon lang ta. Importante, pinaka-importante na ni bisang wala ka. Importante na kay kalipay tungod kay na ang Dios. Nga mo'y atong focus. Mauna ang Toluca F, Pastor. Kung nakita, dali Pastor. Toluca F. Ay, sige na lang. Oh, Toluca F, ang akong nakita din ni Pastor. Oo. Ang diha sa kinabuhi ni Apostle Paul bisan sa iyang pagka naa sa prisuhan siya pero naa siya gihapoy pagbati nga kontento ang sekreto ang iyang kontento mao ang iyang pagtuo nga hugot kaayo nga naa sa Ginoo ang iyang pagtuo faith diha sa Ginoo mao na ang iyang nga sekreto og napoy isa ka F din eh, mao ang iyang focus. Oh, ang iyang focus na nakita na to ang iyang faith na tungod sa iyang dako kaayong pagtuo sa Ginoo, nagyud siya focus. Amen. Kaya kung wala siya dakong pagtuo, dili siya maka-focus. Ang iyang focus, lahi ang iyang priority.
Pero ang iyang priority, naka-focus ka nun ay diha sa Ginoo. Og isip po niya, nga naa siya friend. Nga naa siya sa prisuhan, pero ang presensya sa iyang ka-amigo, naa diha. Amen. No? Tulog so, ka if. Natay faith, natay focus, og natay mga friends. Amen. Na nag-uban ka na to. Lalo na po sa ating mga panahon na tayo naghihirap. Amen. Praise the Lord. May mga friends, Apostle Paul, may mga friends siya nga nag-respond o nitabang siya, ha? Naghampong, dili lang kaya ang Ginoo mismo. Dili. Ang Ginoo, naghimo yes. po siya mga instrumento nga ang mga friends niya, katong mga nakadungog sa mensahe nga gimantala ni Apostle Paul, gilpalihok Ginoo ang balang espiritu, gitandog ang ihang mga friends sa pag-help kaniya. Tinood yun na, Pastor. Amen. Ako mismo makatestify ko, ana, na nangyay ko yung mga true friends. Amen. Na tabang ka na ko, out from the abundance of their hearts. Mm. So I will not name them. Kay ngun la, Pastor, once we helped you, I don't want to for you to say our name. So thank you kayo sa to ang mga friends, no? Amen. Ang uban nani nag-attend sa akong kasal, Pastor, nga kanang na surprise ko, and they help us. Uban have really helped us sa ilang prayers and financial. Amen. Kabalo ko, Pastor, sa imo hapod nga sa imuhang pagpastor, daghan ko kang mga friends nga nalang diha nagapaminaw ka nimo. And you are one of them. Yes. And you are one of them. Nagapaminaw. Salamat kayo, Pastor. Amen. Mao na nga iso, no? Ato agyo ang iampo, nga dili mawada, mawalang ato ang pagtuo, ang ato ang pag-focus diha kay Jesus Christ. Kung nagyutay mga tinuod nga amigo, ato ang mga higala. Amen. Praise God. So ato ta sa ato mga pag-ampo, kauban kamo kanako, aban kamo kanamo sa among mga pag-ampo nini nga bunta. Let us pause for a while, mga kaisunan, and focus our eyes, put our faith in Jesus, who is our true friend. Amen. Let us pray. Almighty Father, salamat kayo sa oras nga imuhang ihatag kanamo. Sa among mga tagapaminaw sa radio, sa among mga followers diri sa Facebook, miskan man sa YouTube. Thank you, Lord, nga wala yung ka nagbiya kanamo. Kanunay nagaoban ka sa among matag-adlaw nga pagpangalagad kanimo sa kahanginan. Sa karon nga oras, Lord, nagaampo ko. Ikaw mag-auban sa among mga taga-subaybay, kung asa man sila karon in Luzon, in Visayas, and here in Mindanao. Mag-aampo ko nga ang imuhang kamot may magahikap kung nasa yung mga balatian. I pray, Lord, for Pastor Felix, Lord, sa iyahang boses, Lord, ginaubos sa karon, but I know nga wala yung imposible kanimo. Amen. I pray for healing, especially that karon nga Webes, Lord, na siya ay akasal nga pagkakantahan na biskan man karon nga Friday na ay birthday nga pag-atinan. Gampo ko, Gino, ikaw po yun magagamit kaniya sa iyahang kinabuhi. Lord, ginampo na mo, Gino, ang among mga amigo nga nagapadayon sa pag-suporta ka na mo. Especially, Lord, sa kay Kuya Glenn nga nakakaroon na nagasakay sa barko. Lord, I pray for your traveling mercy kanunay. Biskan man sa mga amigo na mo diyan-diyari who are anonymous, so never, Lord, assist to share their blessings to us. Whether it's great or small, Lord, we are still grateful for their generosity. Sa mga kasimbahan nga nakakaroon, Ginoo, sa palibot, Lord, I pray that you will bless them. Sa mga nagapatindog o simbahan, Lord, I pray that your provisions will be upon them. You've seen their hearts, Lord. Nakita ni mo ilang kasing-kasing their motive, Lord, why they are building a church building, Lord. I pray that you will sustain them during the duration of their construction. Lord, sa mo ang mga tagapaminaw karon, who are suffering in pain.
whose loved ones has just been through with her recovery, with her operation, Lord, and undergoing recovery. Nagkaon po, Mikino, ikaw ang magatandog kanila. Help them, Lord, na as they recuperate, Lord, from their illness, that your sustaining grace will be upon them. Sa ilahang fast recovery, Lord, I pray, imuhang pagagamito ng mga tambal to give them complete healing, Lord. And even, Lord, sa amuang mga plans, sa amuang mga plano, Lord, sa amuang tagsa-tagsang mga kinabuhi, may it be in business, career, or love life, Lord, I pray na ikaw may magapanguna. Sa mga mag-asawa karon, I pray, Lord, ikaw magaligon sa ilahang pag-ubanay bilang mag-asawa. And even, Lord, sa mga negosyo, mga negosyante, you know, I pray, Lord, that you will give them financial acumen, Lord, nga they will able to properly manage their financial resources, even, Lord, their material resources, you know. Ang ilahang pag-manage, Lord, will be fruitful and also makiri nila tanan ng mga financial obligations. Lord, salamat karon nga buntag nga nami dari, and we just have to bring all the glory and honor sa tanan na muna katunan karon about the life of Paul nga he was facing his untimely death, you know, sa prisohan. Lord, his life has been a source of strength sa mo sa pagpangalagad kanimo. That as we imitate him, Lord, our faith will grow more and stronger sa mo ang pagpangalagad kanimo. Ini ang among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Lord, nagapadayon kami sa pagsampit sa mga pangalan, labi pa sa mga kaigsuunan, ginaganan o mga pag-ampo, Ginoo. Ikaw magapadayon sa panalangin, labi pa kay Pastor Pagbilaw sa iyang radio ministry, hindi sa Mati, Davao Oriental, padayon ka nga mag-ministry, usap ka niya. O labi pa, Ginoo, sa mga kaigsuunan, sa mga listener namo sa 97.7 DXXM FM Radio, Ginoo. Ikaw magapanalangin usab ni ini. Salamat kaayo sa katudluan ni Munini ng Adlawa. Padayon ka nga maglipon kanila, Ginoo. Ako nagampo bisan pa, Ginoo, sa kang Ma'am Linlin, Australia. Lord, I'm praying for her this day, O God, in Hong Kong, Lord, sa kanya pong mga trabaho sa araw na ito. Sana po ikaw ang magpapala sa kanila at bigyan mo po sila ng bigyan mo po sila ng lakas sa kanilang mga gawain sa araw-araw, Panginoon. Lalo-lalo na sa kanilang pastor doon, si Pastor Edgar Pesquera. Oh Lord, thank you very much for his life, and may you continue to sustain him and even for ministering people in Hong Kong. Just like Ma'am Linlin, Australia. Thank you for her time joining our online daily time journey with God. I pray that you will continue to bless each one of us. Bless also si Ma'am Susa Weng, inaw ikaw magapanalangin usap kaniya, niningadlawa. And bless usab nimo, Ginoo, si Ma'am Fe Quijano, Ginoo, bisan pa sa iyang prayer request this morning, O God. We are so much thankful to you, Lord, for answering our prayers, Ginoo, pertaining to Ma'am Helen De Leon, ang cousin po ni Ma'am Fe Quijano, na nagpuyo dito sa Pangasinan. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo nga na-out na po sila sa hospital, Ginoo. Salamat kaayo. And salamat usab sa successful nga operation may tungod sa iyang kidney stone. Salamat kay Ginoo sa imong provision usab o sa financial nga panginahanglan nila sa bills. Imong nga tubag, Ginoo. Daghan salamat kaayo sa imong pagkamatinud-ano nila ni Ma'am Helen. O ginaot o Dios, nga ikaw padayon mag
hatag og fast recovery kang Ma'am Helen sa iyang wait sa panahon sa iyang pagpaayo sa iyang operation Ginoo, and complete healing. That's our desire and prayer for Ma'am Helen this morning, O God. Daghang salamat kay Ginoo sa imong pagkamatinud-anon. I-bless usab si Ma'am Ninita Malnegro, si Ante Ninita Malnegro. Salamat kay sa iyang panahon. Inauto Dios nga ikaw magapanalangin usab kaniya. Daghang salamat sa imong pagkamatinud-anon. O bisan pa si Pastor Alfredo Libon Facil, may you continue to sustain him, O God, sa ministry yung imong gipial ngadto kaniya. Salamat usab Ginoo sa imong pagkamaayo. I am also praying Ginoo kang Pastor Jupeto inaot nga ikaw mag-uban usab kaniya Ginoo, bisan pa kang Pastor Jupeto Segundo, ikaw magapanalangin usab kaniya sa ilahang mga desire, bisan pa Ginoo sa ilahang muntar nga church building diha sa Maguindanao. Inaw to Dios nga ikaw mag-supply og nagtuog yun mi nga ikaw magatandog sa mga kaigsuunan nga buot mo suporta sa mga kasimbahanan nga gitukod nini mga panahona. Inaw to Dios nga ikaw magalihok niya nga mga kaigsuunan nga buot mo tabang sa misyon o buot mo tabang sa mga kasimbahanan nga ginamontar. I-bless si Pastor Jupeto usab sa iyang pagdumala niya nga maong tribal mission o sa nagapamuhat usab sa mga tribo. Inaot o Dios nga ikaw magahatag kaniya o kalipay kanunay sa mga bulhaton ng imong gipial nga to kaniya. I-bless usab Ginoo si Ma'am Alay sa Seblante Ginoo, bisan pa sa baby nila nga 7 months Ginoo, in the name of Jesus, kay mag-undergo siya og operation this coming Friday, in the name of Jesus, that you will provide their needs, especially for the baby who is just 7 months. Og Lord, I'm praying for your protection sa maong nga baby nga makalahutay siya Ginoo, masustain usab ang iyang mga ilang mga panginahanlan, ilabi pa sa ilahang medication Ginoo sa ilahang baby ni Ma'am Semblante. Salamat kay Ginoo sa imong pagpanayon nga pagpanalangin. Kung nagampo bisan pa kang Ate Debbie Lasida o kang Kuya Rolly, inaw to Dios nga ikaw magpanalangin usab kaniya. Ako nagampo bisan pa kang Digiga diya sa iyang buluhaton usam sa 97.7 DXXM FM Radio Broadcasting Services. Daghang salamat Ginoo sa imong makanunayong pag-provide sa ilang panginahanlan sa station. Labi pa nila ni Dr. Mike Nies, ikaw mag-provide sa ilang mga panginahanlan Ginoo. Salamat kaayo kay imong gitagaan o kahigayunan ang maong estasyon nga mupakalat sa imong katuyuan nini sa kalibutan, labi pa sa mensahe sa kaluwasan. Salamat kay Ginoo sa imong paggamit, labi pa nila ni Didjiga, ikaw mag-panalangin usab kanila Ginoo sa ilang pagabuhaton sa adlaw-adlaw. I-bless usap Ginoo si Ma'am Elvi Dacleson Losainon, all the way from Santa Josefa, Agusan del Sur. Labi pa na siya sa eskwelahan karon sa Santa Josefa sa Kaangayan Elementary School with her co-teachers. Ginoo, ikaw magapanalangin kanila sa mga parents o mga estudyante. O hinaut o Dios nga ikaw padayong magahatag o kalikon sa ilahang pagtuo sa diha kanimo. Lord, salamat kay Ginoo sa imong pag-uban. Hinaut o Dios nga ikaw magapanalangin ngadto kanila ng tanan Ginoo sa mga listener nining adlawa. Bisan pa ang Gisimov ang magipasalamatan sa panahon, o bisan pa si Pastor Christian, Pastor Rueno, Pastor Jess o sa mga Pascual family, thank you Ginoo sa imong pagkamaayo.
o bisan pa ang mga taga-Hosana Evangelical Church, salamat kami kanimo Ginoo sa imong pag-sustain ini nga mao nga simbahan. O bisan pa Ginoo, ako nagaampo kang ati Jojo Valles nga dili maayo ang iyang nga pakiramdam ini nga adlaw o kauban ni Kuya Ben Valles, sinaut Ginoo nga ikaw magapakiguban kanila, ayuhon nimo Ginoo unsa may resulta karon sa ultrasound ni ati Jojo. In the name of Jesus, ikapa ang iyang panglawas karon nga manumbalik ang iyang kalagsik sa iyang panlawas. Ako mayon ang resulta sa maong ultrasound Ginoo nga favorable diha sa imong kahimayaan ang tanan Ginoo. Lord, wa gyud kami mahimo ikaw mitag-iya sa mga health. Amo lang gyud gitugyan diha kanimo ang tanan. Bisan pa mga listener namo diha sa Dakodaw Care Group Ginoo, ikaw magapanalangin usab kanilang Tatay Umbet, mga Gabunas family, Pieldad family, Aquinos family. Salamat kay sa imong pagkamaayo. Bless usab si Pastor Kenneth Hebra ug ang iyang wife si Jane. Thank you Ginoo sa imong sustaining grace nga kada adlaw kanunay ikaw nagmatinud-anon na. Salamat usab sa akong asawa, ikaw padayong magministeryo kaniya Ginoo sa akong wife, bisan pa sa among mga buluhaton nga imong ginaandam pa sa matag semana. Hinaut nga ikaw magauban ka namo. Ako nagaampo bisan pa sa among estudyante si Ma'am si CJ. Hinaut Ginoo nga ikaw magapanalangin usab sa iyang mga pinahanlan o karong adlaw Ginoo, ikaw magahatag og protection sa akong anak karong anaa sa eskwelahan. Process sa mga clearance. Lord, daghang salamat sa mga milagro nga imong ipakita sa among tao sa kinabuhi. May you continue to sustain each one of us today, O God. And this I pray in the mighty name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen, O amen. Amen. Yes, salamat kayo mga kaisunan sa inyong pag-uban kanamo sa duha ka oras. Oga, salamat kayo sa family niyes, and I pray that the Lord will continue to shower all His blessings upon you. God bless each one. Og sa amo ang pagbiya karon na kini ang among ihatag kaninyo nga ambahanon. Amen. Praise God. Salamat kayo. Oga. Yan. Jesus is still the answer. More than anything, Jesus is still the best answer of our prayers. Amen. Hallelujah. Amen. Wala naman tayong oras igsoon. O God, daghang salamat sa inyong pag-uban. O ginaot ng Diyos, magapanalangin ka na tuntalan nining simanaha. Ma'am Debbie Lasida o si Kuya Rolly, salamat kayo. Oga, salamat usab. Ma'am Linlin Estrella, thank you po Pastor Felix and Pastor Kenneth sa prayer. We pray also for your complete healing po sa iyong karamdaman. God bless you po. Thank you sa inyo ni Pastor Kenneth. Purihin ang Diyos. Amen. Praise the Lord. Salamat kayo, Ma'am Estrella, Linlin Estrella. Thank you very much for joining. And may God bless us all today. And this is your host. Magkaingon na lang, magbabay na kami sa inyo. Pastor Felix and Pastor Kenneth. Magbababay. And see you on Thursday. See you on Thursday. Bye-bye. God bless you all. Take the fame that I might want, and all the things that seem so dear. I'd rather have Him than any praise that man may give to me. I want Him to have control, the bread of life in me. I'd rather have Jesus, I'd rather have Him than anything.
Some men try so hard to prove that God's not really real, while others say they know for sure His love you cannot feel. But I know He's real within my soul, for one day He cleansed and made me whole, and Jesus is still the answer for that longing deep in your soul. Jesus is still the answer, and though time and ages roll, Jesus is still the answer. He's the answer for your soul. And though some may say He doesn't fit with their philosophy, I know Jesus is still the answer. He's always been and always will be. He's the answer for your soul. And though some may say He doesn't fit with their philosophy, I know Jesus is still the answer. He's always been and always will be. The Lord be gracious, gracious.